Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguanan ko ninyo sa pangan nga May, 43 years old, minyo ug may usa ka buok anak. Itago na lang sabang akong address diri sa Negros. Punto legal kining akong suliran. Actually, dili gani akong suliran. Sa ako kining suod nga amiga o kauban sa trabaho nga taguon ta lang sab sa pangan nga Juji. Bahin kini sayang pagpangutang aning online apps nga mag-offer og loan. Nagsugod ang iyang suliran dihang nagsugod ang pandemic nga naundang sab mi sa among trabaho. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. May. Uy, Juji! Nalagi ka! Sa'y problema? May kwarta ka pa diha. Nahurot na gyud ang nadawat na kong katapusang sweldo, uy. Niya, wa na'y gatas ang akong anak. Hala, Ji, uy, sorry yun. Parihas biyat ang nidawat sa katapusan tang sweldo. Kay giprangkahan na ta sa itong gitrabahoan nga maniraon na sila. Tungod kay dili na mo kita pang ilang negosyo tungod aning COVID. Mausad lagi. Pamasin na sa ding ako kung may sobra ka pa diha. Sige, musuway na lang sad ko slain, May. Pero tayo sa ha. Kay basig may extra sa store. Wa pa man makagikan sa trabaho. So yan ako ingon. Uy, maay ka diha kay may kaabag ka pa. May trabaho pang imong bana. Ay, naundang masadgod sa iyang trabaho si Benji na ako. Na, wapasab ko kay Bao, uy, kung hangtod ka nos alang sab ni iyang trabaho, Ji. Hinaot nga di lang sab maundang og operate ang ilang kompanya. Kay unsaon naman ang sabunyak mi. Oh, may extra pa ko dire. Pero ikaw rin nag-ingon ha nga basig maundang sa post kong trabaho. Panagalan sa buong taningi para na ito ba? Pero dong, uy, luoy man sa bunahon-naon ang iyang anak ko nga wa na'y gatas. Huwag nakasiguro ko nga di lang gatas sa bata ang problema aning bayhana. Ang ilag yung pamugas. Nga? Bisan pa ang usa ka karton nga gatas lang gud para sa bata. Maluoy sad ta, uy. Kay maayo man tandag ko na makasabot man ta kun wa tay sudan. Ug kun magtipid ta, ang bata taon di gyud na mohilom kung way ikapaslak nga bidbiron siyang baba. Sumagod. Experience sa baya na nato sa tong anak. Sige. Og ay lipabayrin niya eh. Kay nagisod na gani. Yato ba pabayron? Tung uy, dihadit ko bilib nimo. Mobalibad permero pero mohatag ra gyud. Sige, ihatag ko na ni Juji ha. Ay, salamat kid kaayo ini. Ipasalamat kong Nestor sa iyang kaayo. Malibre na dayo gatas ang akong anak o niyag pila ka adlaw. Uy, sapayan, Ji, uy. Ano gud paghilak diha kay makahilak sad ko. Sige na, uy. Ipalit mo ng gatas para sa imong anak. Kalawa siya pangupaw. Sumano kay planong matog. Mura mo kag dako kay pildi. Dako pildi mo lang. Wala gud ko'y trabaho ani tungod aning pandemic. Samot pa nga gi-lockdown na gyud hinuon ta. Samot. Kanus pa man kaintawon ta mahuman ani uy. Nagabla ka day. Maluro kaya po yung ginawa na to. Kay siluhar man sabi bisag wa pa may magtrabaho. Nga kong amiga nga si Juji ang akong giuna-una ron. Nagkasiguro ko, nahurot na gyud ron ang gatas yung anak nga atong gihatag niya. Ay, tuod. Kumusta rin itong amiga ni mo eh, kung naunsa na to? Tawagan ko niya tuugma, oy, kay gabiin naman ron. Kumustahon ko to. Okay pa, Mimay. Nakapangutang pa, mau nakasurvive pa in town. Ha? Diin ka ba sabtaw nakapangutang, uy? May mga apps naman di karon sa online nga magpautang. Submit lang ka sa mga requirements nga kinahanglan nila. I-approve na ang imong loan o makuha o makubra na sad nimo sa mga remittance center. Ha? May ingon anak na dayron nga klase sa pagpangutang o kwarta?
Sa pirmero, wagid ko makasabot kung unsa nang paagiha sa utang nga sa online lang i-process pinagi og online app. Submit lang ka sa ilang gikinahanglang requirements ug kung ma-approve, kubrahon lang sab sa mga remittance centers o mga pera padala centers. Nakaingon ko nga, okay ra sab na utangan kay at least dili uwaw. Kay wa man tay gikaatubang nga tao sa atong pagpangutang ug sayon ra kay online ra ang pag-process. Mao tong nagtuog gyud kong okay ra. Apan dihang tingbayad na sa akong amiga siyang nautang, nagkaproblema na siya. Unya? Ha? Tingbayad na dahil nimo sa giutangan nimo sa online, G? Oh my, nilapas na gani ko sa due date. Maong gipukus na ko nila sa pagpabayad. Ug nabalaka lagi ko. Kay sige kong kadawat og text ug tawag nila nga nang hadlok na ko nga pwede ko makiha ini. Ha? Pero murag bag-ora man kang nangutang adto, G. Uy, murag sa miaging simana pa man ka nakahisgot na ko adto, di ba? Kay gay 1 week naman sad nako ang term sa pagbayad. Kay ang igsoon lagi ni Benji. Ningon manggod nga magpadasya na mo og kwarta pagkasunod semana. Unya, nagsalig sad mi nga may ikabayad mi pag-abot sa due date. Unya, kay wa pa man sad makapadayag sa Benji. Mao nga wa ko kabayad. Nigo lang gani unta ko ani nga loan, bisag dako og interest. Kay lagi kinahanglanon namo ug may gipaabot sa lagi mga ikabayad unta. Unsa ding dako sa interest? Wa na ko nagmind unta sa kadako sa interest ani may. Kay kahibaw ka na para sa gatas sa bata. Pila gani di ang dako Imagine na ha. Sa 2,000 nga nagrant sa akong first loan kunuhay nila, ang nadawat nako ana is 1,300 na lang. Ha? Ngano ko tang 1,300 naman lang? Kay gikuha naman tingal tundaan sa interest ug sa processing fee. Uy, unsa? Basta lagi kay ang interest akong kwenta, halos katunga sa akong giloon. Kay maputang naman lang to nga 1 to ang akong nalimpyo tingali. Kay ako pa man ang mag-charge sa ilang pagpadasa na limpyo sa akong loan nila. Ididak pa man sa akong net sa loan nila. Uy, Ginoo ko, G. Uy, misugal man taong ka ng utanga, uy. O lagi. Kay wa naman gimimahi mo tuwing gayon na good. Ug ang akong gikabalakan karon, kining ilang pagsige lagi text na ako, uy. Ug pagpangharas ug panawag na ako. Ay pag-ilis og SIM, oy. Aron di ka na nila matawgan. Unya, kay gihatag masan ako nila nga akong address. Sayo nagig ko nilang matultulan. Kay nihatag pagid ko og landmark kung nasa ang amoa. Unsa? Ugla yung problema. Di sa ko kabaso nila dong, uy. Tungod na sab sa kawadon o grabing paginahanglan, maong migrab na lang sila ng maong klase sa pagpangutang. Ya, Sa imong paminaw, gugton gid ka sila ng ilahang giutangan. Mapriso ka na si Juji anang utanga. Pinag-uol na taon kay to siya, uy. isa po balak, ano eh. Kayo ba na preso sa utang god? Basta mo saan ka lang nga mabayad. Unya kay giharas naman kuno sila ng pagpanawag og text sa giutangan niya. May pana nila, no? Ireklamo po na nila tungkol sa kadako og interesa na. Pero mahunong ng biluang nga. Pag-ilad pa na. Ha? Miabot sa bitaw sa kong huna-huna, nga di ba ka pagpangilad ng klasiha sa utang, grabe naman pod, nga halos katunga sa imong dilon ang interest, nga imbis makatabang sila sa mga nanginahanglan, murag ilan naman hinong gisamutan sa kalisod, tod sa kadako sa interest, ug ila pang harason og text ug tawag ang mga nangutang nila. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa man ang mga pautang gamit ang mga online apps? Legit ba ni sila o rehistrado? Kay perti man kadako sa interest? Imagine, halos katunga sa imong gilon ang interest ug mangharas pa og paningil. Ikaduhang pangutana, makatarunganon ba ning ilang interest? Like sa 2K nga loan, nasa 1 to na lang ang net sa sud sa usa ka semana lang nga term sa pagbayad. Kay gikuhaan na nila daan sa interest ug processing fee pa. Ikatulong pangutana, wa magkabayad ang akong amiga aning nautang niya gamit ang online app. Pwede ba siyang makihaani sama sa giingon sa magsige og tawag og text niya nga nang hadlok niya? Ikaupat og katapusan,
Gusto kong tabangan ng akong amiga nga makalingkawas siya aning nang haras niya og paningil. Unsa may among buhaton, ug asa man mi modol og sumbong. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran. May. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, mga emotional nga mga problema, kinsay mga gibuagan din ha, kinsay gisin zone din ha, kinsay gighosting, kinsay wa gid gisin ang text agkay parihata, di bitaw? Ay mog pamugos pangitag laing katsate, add friend, accept the friend request, add tutas mo tubag na to nga nagong mag-agwanta tagtaong di mulingi sa tong sa ni text na to, di ba? O adto ta anang ini-post na to, like din atong picture, adto ta atong mga mo post, uy mo sins akong my day karon di mo tagad na to, undangan na to na uy di mag-all napailain din ha, di ba? Ay mo kabalaka na atay mga pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala inyong suwat namo para mahisgutan na natong inyong mga problema ato na pangitaag solusyon, no? Sus kung pwede pa lang kung mahimong kung sana mo topo ninyo bitaw no sunod mangita ka ta dire ato kaning i-discuss diri sa ako ang Facebook account, no? Bitaw guys, pwede niyo ipadayong ang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad inyong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain klase-klaseng pamaagi kung saan niyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante kumpletuha ang detalye. Ang gusto mo nga di na mo i-mention ang inyong name, butang ilang kay aliasan na pud na namo. Okay? And di man luod kung pananglitan wa pa namo nabasa ang inyong suwat or wa pa nahimuan og dramas kahanginan. Guys, buyag lang gyud kami magpasalamaton kaayo mi ninyong tanan. Labi na sa katong mga nagpadasa ilang suwat ug suliran namo, no? Usa ra baya ka drama ato ang madungog matag adlaw. Monday to Saturday raning ato ang programa. Unom ra gyud ka buo, no? Mga 24 ra gyud ka buok suwat matabuan. Pila ka adlaw, pila ka buok among dumadawat nga suwat matag adlaw. Ubay-ubay gyud, no? So, mangayo mi sa inyong gamayng pagsabot ug pasensya ug pagpadayon lang gyud mo og paminaw sa ato ang programa kay wata ka ba? Ugma, sunod ugma ato inyo ng drama ang mapaminaw ninyo. Please guys, kung ganahan mo makakita nako, no, magkakita-kita ta, no, makakita biya pug sa mga profile, usay ba ko lingaw mang click mang gid pug ko. Mutana kog mga taga-asa mo, usay mo like pug ko. Ka pretty jud ma'am, oy shout out from Barangay Ani, God bless. I love you Britney KSKS. Di jud ko kabalo mo mulito kaninyo mga pangan. Ani Laura Falls Telebrico 100% beautiful Attorney Elaine. Jonathan Garay pa shout out ko imong dughan agoy. Pa shout out ka sa akong dughan. Hi Jonathan. Like I love you pa. Attorney, you're so beautiful from Trania Masayon Janeline. Wow, perfect Attorney. I'm your avid fan and listener. Daghan jud kong nakatunan sa imong mga tambag which is ma-apply sad nako sa ako ang real life. From Anguilan, Duero, Bohol, si Josie Takulod, Lao, Relabo. Ako ba, malipay jud kayo ko makabasa og mga ingon ani nga mga messages, no? Kay kanang malipay ko para makibaw ko nga naghan jud kaayo ming natabangan, daghan kaayo ming nahatagan og pag-asa, no, kadasig, katinaw sa ilahang dughan siguro og pangisip and wa man gani mo naka-experience paana pero tungod kay naminaw mo sa ato ang programa matag adlaw, dili gid pukol ako nag-ingon nga may unta pero ata kabaw gid dagan sa padsaw ug ugalin man no nga mahitabo na ninyo at least kibaw na mo unsaon pag atubang ning mga ingon ani nga klase nga mga problema, meaning to say you will be stronger. Okay? Letter sender nato karong adlaw kay si May. Si May 43 years old, taga Negros, no? Iyahaning ninyo ni siya nay usa ka buok anak unya di man gyud kuno niya suliran sa iyahaning amiga ug kauban sa trabaho nga atong gipanganlag Juji bahin ni sa iyahang pagpangutang kaning mga online app ug mga offer sa mga loan. Sus, ako ba? Ambot ha? Diin jud kana silag mga numero nato nga grabe man gyud kaayo kada adlaw na lang kung dili loan kanang trabaho kundi kanang mga online nga mga jackpot unsa na mga apilan nga ticket kuno
ayaw gyud mo og tubay ana kay kasagaran ana scam, no? Ngano kung nakakuha na sila sa ilahang mga numero, oferan pa mo dagko kaing trabaho sa sweldo, dagko kaing kita, ayaw gyud kanang isimani gani guys, magduda gyud mo ana, kibaw kung kitang tanan naglisod, kibaw kung kitang tanan nang hinauta, no nga makalingkawas kaning ato ang mga kahimtang kinsa bagwidi ganahang makakwarta maski ako na nakoy trabaho, maningkamot pa man ganitang maka maka-sideline pag mga ginagmay, no? Ayaw gyud. Ang atua lang gyud ani is that careful mo ana. Mo siguro ning iyahang nahitabo ay. So unang pangutana ni May, unsa maning mga pautang gamit sa mga online app, legit ba ni sila o rehistrado? Kay perti kadako sa interest. Imagine, halos katunga sa imong gilo ng interest kung mangharas pa og paningil. Maulagi na. Ang atua ba isimani? Feeling ninyo makuha na dayon ninyo kay paspas kaayo makarelease. Paspas man sad kay mangharas ug mangulikta sa inyo ha, no? Unya, dinagko kays nga tanan. Ayaw mo padaan na, bahala na, labaw na o wa mo nakibaw. Kanang mga online app, dili na sila, di ko kaingon nga, dili na sila legit. Ha, kaya na may mga dagkong kumpanya, kanang mga lending, nga ning resort pod, kay ila pong gi-digitalize ang ilahang method sa pagpangutang. Susiha og tarong, pag background check, kanang mga dagkong utang, anong mangutang man mong kibaw mong dako kay interes. Kwintahan na ninyo daan, ug kaya ba ninyo bayran? Dili kay ang inyong huna-hunaon, ang inyong umaabot nga kuhaon, nga kahuman wa ninyo pod kwintahan inyong umaabot ng bayranan. Mag-uban man na, no? So ayaw, di ko katubag, but most of them naagyud, daghan kaayo gyud ni nga mga scam. Daghan jud kaayo ni sila. So ayaw mong padala. Susiha, daan, usa, momo, patol, aning ilang mga offer sa pautang. Delikado gid ni guys. Ikaduhang pangutana, makatarunganon pa baning ilang interest? Like sa 2,000 nga loan, naasa 1 to na lang ang net sulod sa usa ka semana. Lang nga term sa pabayad kay gikuhaan na nilagdaan og interest o processing fee. Muna 800. Sus, mura man pud sila ningapil palit yung bayranan, no? Muna lisod kaayo. Ang ato amang kong balaod sa una, natay gitawag na usury law. Ang usury law mo nay nagbutang unta og limit sa kanang mga interest sa pagpautang. Pero sigun sa akong nahibaw-an na lifted naman na, meaning to say, gipasagda na ang kreditor, meaning ka nang magpautang, nga mupatong sa iyahang interest. Kay tungod nga, kanimang kong pagpangutang, kontrata ni meeting of minds ba, nga mangutang gani ka, nakasabot ka sa imuhang gisudlan, o kay kontrata man nga nagkasinabot mo nga mao ni ang gipatong na interest sa kwarta nga imuhang gihuwam ug maupod ni ang imuhang bayranan ug unsaon pud nimo pagbayad. Murang gibili na siya to the kanang discretion and wills of the parties. Ikatulong pangutana, wala makabayad ang akong amiga aning nautang niya gamit ang online app. Pwede ba siyang makiha ani sama sa gingon sa magsige og tawag og text niya nga nang hadlok niya? Makiha ta tungod kay nangutang ta, makiha ta para pagkulikta sa atong giutang. Kay kanang utang guys, maski pag ningon man gani ka nga di ni legit nga mga kumpanya, no? Or legit man gani mga kumpanya nya moingon mo dako kay gipatong na interest. Like I said, wa na may usury law. Unya, naa naman na, no, sa mga nangutang nga makasabot nga mo na ilahang obligasyon sa ilahang kana pautang sa ilaha. So kana nga nitando ka, nangutang gyapon ka, kibaw ka muna imuhang bayranan, nigo gyapon ka sa utang, then dili obligado gud pug ka mo bayad. Di gud ko moingon nga dili mo bayad ana, dili sad. Kay di pud na makatarunganon, kay obligado man mo. Makiha mo, but kasong sibil dili mo mapriso for collection of money ra kay nangutang man mo. Okay? Ikaupat o katapusang pangutana, gusto kong tabangan ang akong miga nga makalingkawas siya aning nang haras niya ug paningil unsa may among buhaton ug asa man nimo duol ug sumbong. Ilisin na mo number oy, dili ka makontak unless nakatultol nas inyo samok man, or bayri na lang gyud ka naghinay-hinay ang utang. Kay utang dapat bayran man sad gyud na. Di man na natukod malimod nga naasad mo'y obligasyon ngadto sa inyong giutangan ba. So dili pud fair. So kung ako ninyo dapat mo bayran man sad gyud na. Di man na natukod malimod nga naasad mo'y obligasyon ngadto sa inyong giutangan ba. So dili pud fair. So kung ako ninyo dapat mo bayad gyud pud mo, ha? Okay?